Grabe naman eh, oy. Sa tanan-tanan, gitripan ako. Yang angkol pa yung kanyang ikakaw. Pagka mali ayun, daw magkukuba nga, kabit to ni Charmy. Madriko na dyan ko silang pamilya niya, Rosa. Wala na dyan nila maoba. Sakita, Diyos akong dugan ay pantay na dito itong birthday mo, Charmy. Bas, naunsa magkabas? Nakunsa, nagyapon, ibunalan, magkitag kahoy ato. Pa, sakit kayong dugan pa ba? Ibunalag kahoy, nabalik god. Charmy, bantay lang dito yung bana. Bali-balian nyo na ko turon ba? Sige, Col, pangita ato, Col. Naglagot mo kwato. Pakita mo dito na ko, di ko musugot, di ko kabalo, sakit kayong dugan, oh. Ako po gani, sakit kayong dugan, gibiyaan ko niya. Naabot naman ka ng gibiyaan, ugot-ugot mo ka na, lamian mo. Natrak, kuyugin ko. Tara. Sige, Col, gaw. Pangita ato ninyo. Kay wala ko'y gugma ato. Kalagot talaga na pabilin. Bantay lang dito yung banan, Charmy, ron, kaya ako maglagot talaga ito. Bali-balian nyo na to. Langga, Charmy, Langga, asa naman ka? Charmy, uhuy. Uy, kinsa man to? Uy, Langga! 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 Pero tayo sa... Asa man Langga? Nagunsa mo ka diri ah? Siyempre, neto ko diri, kay gimingaw ko nimo. Gimingaw ka sa kuwa? Nanari kay nga na. Uy, ana lang Langga. Kita ka ni? Bandihado niya akong gidala. Kurtahan na kay ka, Langga. I miss you, Langga. Langga! Langga, nakuingon mo ba? Unsa man, Langga? Langga, paana-ana ako, be. Ana-ana? O, Taysa, makilis ako ah. Kini, 100%. Langga! Kini, ratik na. Langga, mamuna sa ko, Langga. Charmy! Anong nabuhat man yan mo sa kuha, Charmy? Dapat yun yung kabit, oh. Kapuyag, pangita to eh. Pero muna sa tingal tabi ron, kay init mo kayo eh. Tara, lagutan si Junjun. Uy, asan ito? Bantay, hindi kang kabita ka sa kuha. Magdulog din mo, ha? Oh, no! Karoon ka lang. Dari ka diri, ha? Ay, Langga, ikaw na Langga. Langga. Kung sa'yo Langga. Ipasig ka o dili? Bubati lagi ka ba? Pasig na! Pasig na ka! Ay, nagbalik diri, ha? Kenny, masulo na ko si Charmin. Ako na bukot! Bukot ko. Kabiranan yun ko ni Charmin ron. Tara, pero no, matulog na ta. Grabing inita. Tara. Uy, naman natulog. Charmy na ba? Sige, initulog na eh. Dili ka, pero no. Init kayo. Huwag sa ta. Ay, Huwag sa dali. Charmy. Col, uy, gaw. Nagnama lagi mo dira. Uy, ikaw. Kasi ba ninitapan mong tulog, gaw? Katumbag ko na ko. Kasi bago. Ay, galas ka na naman ka diri, John. Naram ka diri, ipahago-hago pa man mo ba? Galas ka.